Maayong hapon ka natong tanan. Ilabi na sa kong mga kaubanang Kristohanon diya sa tibuok Negros Oriental. Maayong hapon. Ilabi na kang Crisilda Angela Acaso ug ni Altia Kapisan. Maayong hapon kaninyong tanan day kadawa sa mga ansyana. Maayong hapon ni Riberin Hacolby, Rib, maayong hapon. Ilabi na ni Sir Rolas. Okay, ang atong pamalandungan ang pulong sa Dios diri sa sinulat ni Apostol Pablo sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 15 ngadto sa 16 nga nag-ingon, ayaw na kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante, kundili sama sa mga maalam, ayaw ha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Pero sa dili pa ta magsugod, magampo ta lang doon, salamat sa lain pang kapunon ug oras sa among kinabuhi. Gihayag tultuli kami o Dios sa tanang panahon sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Okay. Sumala diri nga misulti ni si Apostol Pablo nga ayaw na kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante, kundi sama sa mga maalam. Ayaw ha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Okay. Isultihan kita ni Apostol Pablo na kinahanglang dili kita ignorante sa pulong sa Dios. Kinahanglang magmaalamon kita pagsusi sa ang mga pulong. Kay ang pulong sa Dios muhatag kini kanatong kaalam ug panabot. Sumala diri nga kinahanglang ang pulong sa Dios tun-an nato og pamalandungan ang iyang mga pulong. Sumala diri nga dayag nga ang mga panahon nga kinahanglan kitang magbudlay o mupahulay bisan si Kristo miagda siyang mga tinun-an mangadto kisa sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog diyotay. Sa Marcos 6:31, apan dili kadto pag-usik sa oras kundi ang paggamit diini aron sila malagsik pag-usap. Kung makapahulay na sila, labaw pang magbabungahon ang ilang panahon. Pagkadako unta sa kalainan sa kinabuhi ta, kung gamiton ta ang oras nga atong giusikan diha sa pagampo, pagbasa sa Biblia, pagsaksi ngadto sa uban, pagduaw sa mga higala natong nahingawa o pagduyog sa kasubo. Okay. O sa higala nga nagbangutan